Bago nimo siraan ang usa ka tawo, siguraduha nga limpyo ka. Bago nimo ipagawas ang baho sa uban, siguraduha nga wala kay tinaguan. Kay kasagaran baya sa mga taong hilig manghimantay sa uban? Sila pa tong mga tao nga mas daghan ang dili maayong binuhatan. O kasagaran sa mga taong libakera, sila pa tong mga tao na mas libakonon. Maong bago ka manghimantay og mangdaot sa uban, panamin sa daan. Naay mga tao na dili malipay sa kalampusan sa uban. Tungod sa ilahang panglantaw na dapat pantay ramo pag-abot sa kahintang. Ang nakasakit para ba kay kasadaran anak nila, imo arang mga kaila ug mga duol sa imuha. Instead nga ubanan kanila sa pagkabot sa imuhang mga pangandoy sa kinabuhi, birahon na noon ka paubos. Kay wala sila'y lakas ng loob na sama sa imuha. Ang maayong buhaton pasagdan lang na sila. Pasagdi na sila kung ginasiraan ka. Ang importante nagapadayon ka. Kay samtang busy sila sa pagpangdaot, ikaw busy food sa pagpaningkamot. Di nimo mamalayan na taas na di ay kaayo ka, pero sila nagpabilin gihapon sa ilahang kahimtang. Ming!